tay pohon ka ni mong nangron. Pundo ba na unsa man ka? Pundo ba ani man gud ni? Akong sud. Animal kan tawhana ka. Oo, tan-awa o. Pagbantay lagi ka na ako mauli ka. Hiding. Sa may bayhana? Sa may problema? Wala! Naunsa naman po ka diha, nasuko naman po ka diha. Ha? Ako nasuko? Sorry ha? Sorry? Wala magud ko nasuko? Di, marag nasuko yun ka. Wala! Nasuko lagi o. Ano masuko? Makaunsa na yung problema? Wala ko'y problema. Pero dili ka mutugan sa tinuod, aw dako gitag problema. Naunsa naman taong ka. Namini naman. Naunsa ka, uy! Buang na magbuksidor ka? Dili ko magbaksidor. Pero dili gani ka mutugan, aw himuod ko na kang pansimpag ni mong naong. Namini ang undangan na ba? Naunsa day ka? Naanong gitiksan makunimog ingon ani? Basa ha? Patay na. Kuan man na kanang unsay ka nang. Nganong gitiksan makunimog gawa ka? Kanang kuan. Typo man na ding typo man na. Typo? Ha? Palusot gikang buanga ka. Typo lagi to ding typo lagi to naunsa man ka? Typo? Saan pagka typo atong imo makong gibalikas? Unsa man? Dili man na balikas, good typo man to, di ba? Unsa may munting sa ko kanina? Dikaon na ba ka? Oh, di ba? Ya kay pag-text mo kanina sa kuha, wala pa man koy kaon. Mauto ni reply ko nimo og wala pa nya unsang pagkaunsaa. Nga na typo man mauto nga nahimo nga yawa ka. Palusot gikang buanga ka. Palusot. Guys, sakit. Nya ka ni. Sharog typo igapon ni. Nganong gitiksan makunimo ani o? Unsa may gitig sa ko nimo oy? Nganong ningon makang giatay ko? Kuan na din kanang typo gyapon na typo. Typo si mong naong? Typo lagi na naunsa man ka. Basig typohon ka ni mong naongron. Pundo ba na unsa man ka? Pundo ba ani man gud ni? Akong sudan gani hapag paniod to atay. Sumuot to gitiksan lang puti kay apil nga basig mo kaon kag atay kay palitan di kag hapit. Mo to na typo man na diretso man nahimo man ang giatay ka. Atay ka di ay ha? Mao ni mong gusto ha? Ha?